Nadungagan na usab og upat ka mga sakop sa kapulisan nga nataptan sa coronavirus disease sa Negros Oriental. Ang upat na polos taga Dumaguete City sa taho sa City Health Office sa Kinigilang-Kuban sa 49 ka mga lalaking pulis nga taga Barangay Bantikel, 33 anyos nga babaeng pulis nga taga Barangay Taclobo, 42 anyos nga babaeng pulis nga taga Barangay Piapi nga gituang natakdan sa iyang mga ginikanan o ang iyang 10 anyos nga anak nga babae. Laing natakdan na mao ang 31 anyos nga lalaking pulis nga taga Barangay Cantili. Ang upat nga mga pulis lakip sa 11 ka mga bagong kaso nga nadugang nga nagkasakit sa COVID-19 sa Dumaguete City. Sa pagkakaroon na 305 na ang tanang napagan sa COVID-19 sa Dumaguete City, din 13 ang nakalas. Adunay 17 ka bag-ong nangaayo sa maong sakit na hinungdan nga 221 na ang total recoveries. Adunay 71 ka active cases sa tibuok ka syudad.